Uy! Kakapoy ba nagikat as parlor? Uy! Nga gas masadagkan kay kog mga customer karon. Giigo-igo sir ba nga na ako'y ipandatong karon nga ako ang mga uyab nga mga kalakainhan. Uy, ibahalag 20-20 lang basta kay ako ginihatag nila kay yawat na lang nila kay abi nimo mga binag mga batano kanang gidad 16 anyos delicious kayo. Hala, nalang ng laki nga nagtulis na ako na itong ningaging adlaw. Agoy, di ko magpakita na niya. Kay bisiglab niyo niya akong bag. Ikiniraba kong bag na arabang agi na kus panupi. Pagpagwapa nga ito sa mga customer, nagraba kayo ni para bani sa kuwang mga lalaki. Ani ko, mutago ko, Okay. Mo man yung bayuta itong tulis itong agad-adlaw. Ay, hindi, magbagat meron. Kung ano yung kabuangan ng bayuta ron. Sa mudool na ron. Mudool. Oh! Ikaw na, sad! Sir! Sama na, sir! Sir, ako ba naman kayo ni sir? Iman sa kong tulisun, sir! Dili, takatulisun. Sama na sa ko ni mo, sir! Pagbantay, ha? Oh, sama na, sir! Oh! Nanudlay ako. Nanonood din ka, sir! Ay, dadlo. Nagpagwapo ko. Nagtumo ko imo na itong arma, sir. Ay, nagpagwapo ibabay ko. sir. Dako ba kayo na mo arma, sir? Ibabay ako. Armas sa sudlay? Paborito ba kayo na ako ng armasa ni mo, sir? Armas yung buto, tayao naman eh. Allah! Tayao na yung armasa. Ano ba? Sir. Ay, ato ba? Sama na, sir. Hindi ko manulis ni mo. Ako tuyo ba? Salamat kayo, sir. Manunupi mo Oh, ka. manulupi ko, sir. Oy, may kayo kung mapagwapo ni mo, sir. Niya ka nang tupihi ko sa imong ban. Tupihan. Asa tupihanan na Ato to sa electric, sir. Ah, electric, sir. Atulin ko sa electric, sir. Sila Para elektrika? Dili, sir, oy. Sama ra sa silya elektrika, pero electric, sir. Ato na, Sir, magpupunta ka, sir. Ano, sir? Oh, gusto mo ka magpagwapo, sir? Liko na, sir. Oh. Gwapo, gwapo dyan kaya kung customer karon. Oh, mau ni imong electric chair? Electric, sir. Liko na sa electric, Siya sir. maglingkod na magkurog-kurog tari. Abala na, sir. Basta ganahan na ka mulingkod, sir. Ah, bebe. Okay na magbaglikod-likod, sir. Ato, Basta okay na kayo ko, sir. Ay, kay gwapo mo kaya kung customer karon ko. Ayaw ko upawi ha. Dili, sir. Ay, kagwapo kaya kung customer karon. Sir, ay, Gwapo. masamot magay ko ani kababae ni sir. Ay, basta magsundong gay ko ni mo, Asa sir. man makita ang kagwapo ani. Namo na sa imo ko, sir. Ay, gwapo mo kay ka, sir. Okay, sir. Asa mo tuwa akong gamit ka pulbos, oy? Katuang mo upan pa na akong mga gamit. Wala ni andam daan. Dara, sir. Andam daan. Gwapo kay ka, sir. Sa gwapo ko si sir, ay. Unsa na ni? Uy, kagwapo ni sir. Gwapo kay ka, sir. Maho. Okay ka, sir. Panamin, sir. Asa mo to, sir? Oh, gwapo na kay ka, sir. Unsa ni kagwapo ani? Hello, sir. Hoy! Oh, sir. Unsa na man ako? Sir. Ayaw, sir.